250 pa 300. Klaro og hayag pas agtang siya nagtan-aw karon nga makasud jud ni sa maayong hapon kaninyong tanan diha nga nagtan-aw sa atong video karon. Og shout out ay ko sa tanang mga kandidato nga wa pintawon kahatag hangtod karon og maabiya mo na. No? Panghatag na intawon mo kay aron nga mabuo na ni among lista. O kinahanglan kini among lista amo ginidadaon nga tinigbuto namo. Og katong mga wa pa kahatag, palihog lang sunod lang mo sa kanang kumilik guidelines, ha? Basta ha, mo ani mga pasunod. Mahal ba irong mga palaliton? Ang uban ko ron mga tinda sa Nubo ug sa LCC nagkahurot-hurot na kay ang uban gi-advance naman og kanang kuan, pamalit ang ilahang mga nadawat. Una nga guideline alang sa atong mayor, kinahanglan ang budget 2,000 pa 3,000. Vice Mayor 1,000 pa 1,500. Gamay ra ni, may pagay ko ng mga bayot kay mga dagko paghatag. Konsihal, kung hatag kag 50, sure ball, di ko nakakasod. Oh no! Pandepende gyapon na si imong ugali. Pagdani mong tao, o sa imong tawhan. Shin, duha-duhaan. Kining taas na ko na ang bidding karon. 150. 50% chance na makasod ka sa top 7 o top 8. 200. Sigurado na stop. 200. 250 pa 300. Klaro og hayag pas agtang siya nagtan-aw karon nga makasud jud ni sa top jud sa top. Ang uban nga di kasakay, ang wa manghatag, itong mga 20-20 ra pa ubos. Ato lang mo stop load. Oh no! Please be guided accordingly, ha? Unya, palihog lang. Ayan ninyong giagis ka ng mga kapitan. Okay. Basig na na tax. Bantay po na ninyo yung mga proof leader kay basig na na yung mga tax, ha? Unya, sa pa may inyong giwati, ha? Ay, pitok-pitok inyong mata. Siguro na mo. Kay ugma, panahon na sa paghusgar. Kining inyong alagad sa kahanginan, nagpahinumdum. Noy Paploy. Dahil salamat, o may adlaw kaninyong tanan.